Bang, ali sa gud chika nimo. Ha, unsa man? Tinuod tong. Tinuod na sa ba? Kanira kayo ba? Ay nagdali ko oy. Kanira kayo ba? Kada oy tinuod to katong ingon nimo banga katusik ko ba nabuntis ba ka? Dili basta tinuod na. Gisa sa ko nagdali ko. Reply oh. Tulo ka adlaw na wala reply. Grabe dagana na akong chat. Ay mong akong tawag gabaha na yung taon na ni. Grabe na may taon na eh. Kalagot di ba? Lami na kay hilak, malami na kay waldas-waldas umayo ba. Sige lagring di jud tubagon. Animil kid. Solution ani maadto lagi ko silahan eh. Wa gid bisag na lang. Di gid. Sabihan naman taon ni siya, oy. Human atagan sa tanan, human gipangga og tarong. Unsa man nga babay pangga og tarong, oy, mulikoy man. No para bay gana na mang black dayon. Jesus makalagot piro. Tuon ko na sila ha, oy. Kinahanglan ako ma-clear. O di ko ma-reply gid. Kasi usang tawag. Oh my God. Jesus man ha. Ay, kuyog lucky. Ako ding di ka mo reply na ha. Nana ka day giris bag-o ha. Nana ka di puli na ako ha. Ang saan na yung taong ka. Kambok kay mong ganahan ha. Karon, huwag kay sinultihan ako. Siri magkita ng katag ron. Tigo din kong kumo ron. Lakihan ni dako na ko gasto anang bayana niya imor nang giilog. Sa! Huy! Mao di ka mo reply na nako ha? Mao di kay nana na gipuli nako. Oh my So sa God. kadagang pwede puli nako nga mas gwapo pa nako o mag sexy pa nako, macho pa nako. Gusto ra kag dagkog tiyan? Ha? Saliw ay pag Ay sep ay kog ingana. Unsa man ta human sa tanan human ti ka gilibre sa Jollibee, gitanan, gipakaon ti ka sa tanan nimong gusto. Ya karon nganion lang ko nimo. Sa mo ni ibaw si mo nako, pulihan lang din ko nimo. Mao ding di na mo reply sa chat, di na mo Ayaw, tubad tawagan. Ay grason-rason. Kay nakita na nako ebidensya. Ha? Nakita na ko ebidensya. Kita kay sa kong duha ka mata, dako kay na kong mata. Unya, mo dinay pa ka? Naunsa na bitong ka? Asa mo padong? Ato mo libon, klaro kayo. Klaro naman kayo, padong mo libon. Ha? Imaw na atong binuhatan. Oh, bayabasan ato bayabasan. Kamo agono yan. Ha. Mao din na. Saliw. Ay sus. Ano lang isa. Oh, lagot kay kog nawa na ba? Sus gamay lang kay sus lami agi pang kaog tao ri kanang weso asuka ba. Sus, gisoy. Ako apa tong savings, ako atong gibuak ang alkansiya para lang nimo mapakaon ka sa gusto nimo. Ako ang nagkaon sa imong bawon dito sa pilahan. Tong may pababaw nga baki. Ha? Ikaw ka Jollibee ka, ako ka baki-baki. Unsa na ko rin taong ka? Takit kay mong gibuhat na ko dito oy. Unsa man yung taong ka oy? Savings na ako, sukad pa pag grade 1 ako. Hugo ko dito tag 5, tag piso. Saliw. Karon Pasensya kay. pasensya, natural. Mao dyan ang istorya niyo mga babae kay mo ingon sa mo. Kamo na sa sakto ka perme, di mo masayop. Timan kinsay una ning kaon sa apple ha. Pasensya og dugay ko ning Diba? Natural. Unsa ang pag-reply nimo? Nagkuyog pa mga sung laking bago. Oh. Kunya mingon pagkakaroon nga. Sab explain ako. Unsa pa may explain nimo? Nakita naman sa kong mata. Ha? Masumbag ako sa sumbag ako. Saliw ay mayapag. Masumbag ako ba? Ayun, ay nalagpa. Yung makita nimo ko lihok ron, nagtuo ka wa ko nagpractice amo ah. Saliw pagpuyo ba pagpuyo Siya, god. naman. Pagpuyo ba na? Pasumbag ako. Ayan, pagpuyo nagani ba? Sumbag ako. Saliw pagpuyo mo. Wala. Ikaw saman. Ayun na eh. Pa ba wa pa kay taon no. Sunalan pag inog tambal dito. Kinsa may makakaon nga nang siyo na huna nimo wa reply. Okay, pasensya kayo go ko ka reply nimo kay na basic ko kay gisugatan ako siya. Sige, oh. Ay ayan mo sa. Siya sugat-sugaton nimo niya ako pa boto na ko sa inyong balay. Tama. Ato man kay importante man eh. Importante. Importante na siya kaysa nako. Oh, importante ni siya kasi nimo. Nga na nagkakasakit mga istorya dyan sa human ti kage sige pakaon. Iluwa tayo mong ikaon. Oh, nga na din sa mo nga na yung batasan. Nga na batasan. Di sa may. Og mag
magbuwag na or di nakaganahan na ako ipaluwa dayon akong Natural lang sa pamagamit Ay, ato. saliyo, gikalibang na ako saliyo. Ano, punita dito ay sa lapad dito. Wa pa na Ano akong dia? itabon, tabunan. Hindi kalibang. Oh, kalibutan ako tiglibang. Ano dito? May naikan di ka rin siya apil ba? Laguta na ginakoy. Saliyo. Lagot tagay ko ba? Oy, saliyo. Kani siya. Uh-oh. Unsa naman sad? Kani si kuya. Oh my God. Kuya yatira. Kuya ag ate, ha? Mura din mo og himang og sipang, ha? Ano nga? Pango ha? Saliyo, pamina ba? Si kuya ni nako, ako ng kuya. Gisugat ni nako siya, gikan na siya sa gobat, sa Iran ba? Ano ba saliyo, oy? Iuli ni siya, kay. Iya, mo ni. Oo, iyad na ko kuya. Oh, bogi na. Bogi na. Oh Wala my gyud mo sing God. ibala ko na ros kanyon ron. Kuya na nimo karon. Kuya lagi na ako mo kay nangay ko pasensya nimo mo wala ko ka-reply nimo kay nabising ko kuya kay kita ko sa balita nagkagubat-gubat nya na siya dito nagtrabaho di pa ulit din namo Yo, nang uyan mo murata magalit. wala importante siya mo napasabot ako mas importante ni siya kaysa mga Mulata, bogi na, bogi na. Pasensya kay kuya mo ni. pasensya, Kuya nga kana naka-inspire dito. to kasariyo oy ano ba yung nagisumbag si kuya saan naman di abis si kuya ni-share ko ni kuya bahin nimo na yung buutan siya siya ganahan siya makikita nimo ya kana yung style gipakita niya Iya pa mo nang kuha na, nang winta na. Samo tag minyo mo ana. Wayo joy, ayo yung pamilya na. Nandaram ko kasuko gud kuya, pasensya kay kuya. Jisa, pasensya kay Jisa. So ikaw nin sinsa ko mo igo skip. Jisa, pasensya na kay Jisa. Kuya, pasensya kay kuya. Bogi na eh. Pagbuwag mo eh. asinsa sa kay sariha Pagbuwag mo. unsay decision ni kuya tumanon jud ako kay siya nagbuhi na mo Oh my Sa God. mo buwagan Jisa ba? Pakita sa ko mo ilok. Yawa ka.